kining ni akap nga kining ni ang fools karon nahimo ng fools dili kini mao ang iyang kahimtang sa una. Pinakamabaw kining ni wala nga ni kini mo abot sa tagahawak. Nga ni amo kini ni ang tamnanan sa mga gabi. Usa pa diha. Madi naman gid kanang naamhimo kay tingali sa akong pagtuo mga sumobra tingor hapay kini 40 pies ang ilang nakaron tungod sa pinakadakong pulog sa tubig nga kalutong pagid siya nang naang baha nga nagdala og mga dagko nga boulders. Diri mo agi. O di migid mo agi. Wala na may lain nga tagian kay isa ka sapa diha sa parte dito sa medyo dapit sa Subanga o sa Lupan, isa ka dito sa medyo nakasabangan ug isa din sa medyo kanang naang kada sa Amihanan. Hangtod na niining nahimon ng tulo ka sapa mo hinungdan nga karon tulo na ka fools ang dinhi karong sahar din. Kuan ay kanang ang hinungdan ba ni ang kisa may na hinungdan ani? Ang nahinungdan ani kininiyag yung kuwari sa Iligan Cement Corporation. Wala may lain. Doon na ba sa mga salaypanan silang pagplano sa ilang mina? Doon na kay kanang naang ilang pagbumbahan ng naang pagkailap sa ilang mga gagmay nga mga materials nga limestone. Kargahon nilang dili makarga anuron magig kana sa ba. Kuan ay tawag ni kaning sa imong tan-aw ngano kang gingon ani ni sa Iligan Cement ngano ang tanan tubig diri man gipaagi sa imong yuta? Kining ni ang sinugdanan anak kapila doon ay offer kanako nga kining ni paliton sa kompanya sa Iligan Cement. Pero dili gid namo kining ni mabaligya matransaksyon tungod kay among gitapinan ang konstitusyon sa Islam nga naa among makita sa Quran. Dili og dili gid kining ni among mabaligya. Dili niyo mabaligya kay tungod na ay. Dai namay menteryo. So sa imong paminaw noy gingon ani mo kay aron mapugos mo baligya. Mao ka lang na kay ngani ang ilang gingon sa among akon mahimo mupahawa mi diha ibalhin mi kay aron sila makapatuko dinhi og kanang naang ilang proyekto kanang ilang development nga butterfly farm. Magtatanong naman ng saging ngano tumam nga dunay among tapon nandiay kanang alibangbang dia adili kami masugot ni ana. Aman mas labaw ang kamong mataw. Mas labaw kaming mutanaw og saging kaysa alibangbang. Kanang alibangbang ang magtulo dia ay dili nang masugot. Nagpasabot ba noy nga mas barato pa mo kaysa alibangbang? Mas kanang masakit para kanamo mo kanang nahinungdan nga kanang naang na dili gayud madawat sa mong konsensya ang pinakamasakit nga ila kanang naang offer kanamo. So sa imong tanti kaning gihimo ni sa Iligan Cement nga ang tubig ipaagi sa imong lugar aron mapugos mo pahawa aning lugar. Mao kanang naang akong pangagpas 100% nga kanang naang ilang pamaging aron gyud kami mapugos kay kung maigo na kami unya sa erosion mahurot na kining ang among menteryo unsa pa may puy among barugan busa amo pong gitapinan nga among maamong maprofetahan ang balaod nga dili namo mabayulit ang among konstitusyon diha sa Quran mo itugon diha ni anang Biblia huli Quran dili ginamo kana itugot. Doon na ba'y kinabuhi nakalas din hinoy? Doon na katungto ang anak ngani ni Tingkang apo sa Tingkang niyatong to ang 2008 man siguro July 7 noon sa man na ano din higid lagagi nahagbong ang bata dapit na hulog din higayot di kini mabuhi diha oy bisan nga ni alipante pa siya siguro di mabuhi spoko mo gilag mo na mga around 40 feet sang gilag mo na hulog patay na hulog patay oy awa nga ni makasinggit ang bata patay gi siya. Pag-discover sa iyang pateng lawas, wala na kinabuhi ang bata. Dirito siya ni Agi. Din, kayo. Mo patoy permero nga na biktima. Kaning pagkalawom aninoy, diretso ba ni o at mga ni Aging tuig ni diretso ba ni kay sa diyang giisab ang dagan sa tubig unsa may nitabuan ni? Okay, ning ni akay di wala man nila pilota kanunay gikinagian og tubig oy. Kanunay. Duna ba kay kahadlok nga duna pay mga kinabuhi makalas tungod niini? Aso kayo 100% nga doon na kami kahadlok nga naman kinini ang among kahimtang karon kinini ang gikulari basin unya maparihasan na mga munay mo maanod ka nang naang mga balay nga nahumok na ka nang naapulos naman fines ka nang naang ilang ginunturan sa mga balay mahitabuon niya ang gisaog og perting hurutang patay ana tingali tubagon mas simba ko nga di mahitabo ka namo usa kinini ang among kahimtang karon kapitan kining among manteryo balikon ko nga kung masakit man sa among mga igsuon nga Kristohanon ang ilang menteryo
mas sakit isab ka na mga muro nga nagdala sa among relihiyon nga Islam nga madistroso ang among menteryo tao. Noy, itudlo ko no ko dapit ang planta sa ICC. Niya karon, kini ang akong gitulo mao na kini ang planta sa Iligan Cement Corporation. Mga pila ni mga metro gikan sa inyong pamuyo? Kini ang ilang giarukan nga ni, dili ako masayo, wala nga ni kini mga 50 metros kanang naang ilang gibutang pa diha nga, unsa kini ang muro nalingin nga ni nga tangki. Naapektuhan ba mo sa mga pag-operasyon nila? Apektado gayo tayo. Apektado. Saan pamaagi Sultan? Permero, kanang naang ilang polusyon. Ang among lubi, bisan imong lang taon, kapitan, dili ikatandi sa uban kalubian, muadto ka sa Malabang, kay kinini ang among lubi, bago pa nga tinanom, pero ang iyang bunga, agdaon, kay kanunay di patay sa polusyon, ug hangtod ang among saging, unsa na karon, ipangbuntok na. Salamat na, bisan ingon ini, amo ka ng giantas, wala naman lain mapaingnan. Noy, isip usa ka sultan diri sa inyong lugar. Unsa imong panawagan sa Iligan Cement Corporation? Akong panawagan sa Iligan Cement, manghinaot ako nga ilakin ni ang madunggan nga ilang akatahon ang problema sa Muslim cemetery din sa Hardin, ug akong panawagan sa ilang nga kini ang nadistroso kuno kay do na may nangabayaran nila nga mga naperdisyon nila. Ihatag ba kanang naang muhatag po sila, mo implementar sila nga dili pod in town kining niya ilang bayan-bayanan kining ilang nadistroso. Kay tingali nagtuwa ko nga gikan din sa atong giling unahan pa sa atong giling gitindugan paingon nga to mukabat kini ang gilayon sa akong pagtuom, mukabat ang gilayon sa 300 ka metros. Pila ka metros man ang nakaon karon niining baha sa among yuta nga di nagid namo mapuslan. Tingali mo kapin kulang ba o mga 2,000 kapin ka metro kwadrado ang nadistroso.